Ayan guys, gumagana pala ang aking anang spray gun. Maganda talaga siya, oh. No hassle in painting. Pinaw na ni. Kailangan naman dyan mo taas kagwae. Dadaghan kag Mani agud. Pas bitaan ni Ragsintal. O, kanang spray. Pag 65 na ba dyan butilya sa kuan. Dami yung tao, isang awa. Diferensya ragod food. Sila ka tiga butilya atong mahurot ani. Oo, atong manian. Wala sud. Unsa man ang lapad? Para ako sa kanan. Gamuna. Di na lamang kung mag-floor wax ug dadyo. Daghan ra tutuwa ko. Dagana na laman ni kuan. Ano pa po nang imong nang i-appeal ni? Wa man nimo banisi ag tiil sa lamisa. Ya, gamba. Init na? Ini yung daghang Ha, may init dapit. ina. Talata makapas mo di ipud na naagkamot. Aggo ijara arang inita. Di sa masilbi og kuan. Iratsada ni mo spray. Tinanggal yung paspas. Di, businaw. Kung papasan. Ano ba? Kana kay magaan. Kamagi. Siya naman eh. Spiha. Barney, saan pwedeng sir? Ter? Pintalan na. Di bubog mo na. Aguan, plywood. Saan naman ah. Ha, mag-wire mong tas-tas tanan, hindi mong gidada ni. Maigo kaning isa kalapad anasag anang hagdanan. Danan. Di kay go. Ang ayra mo na barnes ano katulog yung yellow lights mo. Oh, barnes. Lamig tanawin. Yellow lights bag itong barnes na nga murang yellow lights. Bagis Kay na arang mangka. Gidaganan sa isang lapad kaputoy mong gibubo dana. Sobra to eh. Wala. Hala ihuwad ko nun ng isang lapad. Maadyo gali kay
Unsa ni para sa gol? Pintal. Pintal. Para asa man ni? Maura jud. Parihara. Hmm. Pilam di lapad siya na tulo. Tulo. Namatag. Tulo jud. Wa mas Pahamin ni mo Barnes. Pila ni ila uloy na ni Barnes. 65. Kanang po kalapad isa ka galon. Sige, spray na arin dya. Balik dito ila uloy kuhag upat ka aw kanang napo ka yelo. Para aring hagdanan kay trapuhan ag hagdanan ninja. Yellow? Masuk na sila yellow lights. Naa. Po kabuok. Isang galon. Para sa hagdanan o karing lamisa. Lain bukan. Ipakalit ra ba kay arong di ka ingana. Ina balhin na pud. Ato na balik ka. Bahala na si Jan, Agibabaw. Tiwasa ring decorated. Tiwasa ng decorated. Ag decorated ba? Isprayhan na naman dito na akong kabinet. Dong. Ihurot.